Gigatakda karo'y pagawas sa City Prosecutor's Office ang hukom nini sa gidusong Omnibus motion to release sa Depensa. Adunay live update si Luan Mirondina, exclusive. May Bob, sa kopya sa resolusyon sa Omnibus motion to release CICL kon child in conflict with the law na desisyonan sa Piskaliya nga i-grant niini ang motion apan lagi mag-agad pa kini sa hukom sa DSWD kinsa aduna karoy kustodiya sa minor de edad nga akusado. Gipasabot ni Lapu-lapu City Prosecutor Rosso Zaragoza nga usa-usab ka paagi sa pagproteher sa minor de edad nga akusado nga ipabilin lang kini sa kustodiya sa DSWD tungod sa kasensitibo sa kaso. Ang facility diin gipahimutang karon ang minor de edad nga akusado usa man ka home care facility ug dili sama sa usa ka prisuhan. Ang DSWD na ang mohimo og mga pamaagi ug programa aron kaprotehan ang akusado. Base sa resolusyon nasuta sa panel nga dili sulod sa hot pursuit operation ang gihimong pagsikop sa NBI-7 sa 17 anyos nga akusado tungod sa time gap ug sa mga ebidensya nga nahipos nga gituhuang posibleng na-contaminate sa mga external factors, interpretation ug hearsay. Subay niini, giterminate na sa Piskaliya ang inquest proceedings ug hayan pasugda na ang regular preliminary investigation. Ang CICL kon child in conflict with the law gihatagan og napo kaadlaw gikan sa pagkadawat og kopya sa resolusyon sa pagsumiter og counter affidavit ug ubang mga supporting evidence. Gitambagan usab sa Piskaliya ang duha ka habig sa dili na pagluwat og pamahayag ngadto sa publiko kabahin sa minor de edad nga suspitsado ug sa tagsa-tagsang gihuptan nga mga ebidensya nga posibleng makaapekto unya sa merit sa complaint samtang nagpadayon ang resolusyon. Ug so far Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Hall of Justice sa Dakbayan sa Lapu-lapu. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live report.